Hi guys, namalik na po mi diri sa may kuan Folsom River sa may sige tingalan ng lugar ah? Black Miners Bar. Nagpalit mi sa Walmart og kuan guys sa Tabanog ba. Dara bi oh. No. Wala, that's the car. Kay magpalupad mi. Ang ni Lucas. Putlir noy. Tayo ba? Wait lang, look. Wait sabi. Putlir na ni kuan pre usa ka dangaw. Kay ron diri ba ano lang. Basig mo na ang ihang kuan timbang. Na, basig mo na iyang kuan para mulupad siya. Adto ko na tang una Patimbang? Suway ta kani. Palupad ta. Lupad. Wait, sabi. So, palupad sa mi guys. Dadala ni mo kami na. Wait, lang. Ay nagbalik mi diri kay naghan pa mi mig sobra sa among barbecue nun. So among tiwason. Diri guys so mga pagkaon. So layan ang magpalupad ng Tabanog dito guys sa may hawan. Wait sabi ka. Pero wa may hangin pre. Ato ni dagan. Lupad siguro na no. Wait lang look. Kay na ikuan car. Wait lang. Yeah. Ako itong pobre niya kay ito dira pre ha. Sige. Kamusta anak mo na Lucas. Mingaw pa karon guys. Wala pa kayo yung mga Taas sa kanihan mo. wala pa kayo mga tao oh. Wandere karon ang time 11 AM. Tapos ang temperature kay 70 degrees Fahrenheit. Dari may magpalupad dito. So, Siya po. Bunon pa tan iyang kuan. na tagoy-tagoy mi guys, nawag big hangin. Kay tunga ra kay siya dapat na ni diri. Ang iyang galong. Ay oh. Wait. Ayaw sa look. Ah, naghangin na oh. Epektibo gining tagoy-tagoy ba? Ay, tas una gusto kita lang ko. Gani. Dagan dong suway be. Epektibo idagan pre, kami dagan. Ah, sige. Go. First dito, first. Na Lucas gugud-gukod. The kite is flying. Duwa ang hangin, guwapo tayo, bulupad. Gani. Gwapo magdala sa Pilipinas, no? Oo. Barato ra biya. Di mo mulupad. Ato kay tugbo pre. Tugpo sa nato. Sige. Sa kayo. Di atong birahon. Karon guys, sulayan na mo og ano, tugpo tapos birahon ako diri. Kay murag ulay hangin diri sa ubos pero na duda lang mo nasa taas. Come here. Ang hangin na nasa taas gid no. Oo. Naman na siya last. Tugbo ra no. Oo. Pwede tayo sumpay itong usa. Dira pod. Usa na sa itong gamit. Hi guys, we're too yeah. Ali look. No, don't touch it. Come on. Yo. Wait sa, iswag sa dire. Ato ta para makadagan ka gamay ba, makahunat. Ah, sige. Okay. Oy, bira. Yay! Ay lang yung dagan, pre, di halang ka. O, lupa na na. Yay!
sumpay ta, sumpayan na to. Sige. Turos sa, balik na ka to. Sumpayan na mo ang higot guys. Ay, dili Kay na mubo ra. Sige, kuha na to itong higot. Oh, kawala ko to basta. Ako lang kuha dito. Ako lang. Sige. Oh, ano yun? Ali, look! We will fix it first, okay? We will add more thread. So our thread is not long enough. Are you having fun? Yeah. Very good. Human na guys, nadungagan na ako og nadungagan na namo og tadod no. Kay duha man katabanog mong ipalit. Tara. Gani pa pulo paron. Ha? Sige. Oh. Okay na, hurot na. Wait lang. Okay, dagan ako. Turusin lang. Way hangin ay. Way hangin. Kurang bugatan siya siya ikubre putla no gamay. Sige. So, puputol na. Silupin na na. Oh. Sumpay ra tadi kung dili effective. Oh, Balik ko nga to ha. sige, sige. Oh, wear this one. Oh, hot. Oh. Okay, it's very hot. Wear that cap, okay? Mama is in there. Mama. Ho ho ho. What? Sige, wear it. Oh, wear this one. Wear. It's hot. Lucas, it's hot. Sige na. Tulubin is there, oh. You don't want to wear it? Sige, sige. Ako idagan. Sige. Oh. Maabot ka lang dyan tara. Kami, pre, punya nata taon-taon kan paabot ang kusog-kusog hangin. Di og silbi guys. Di kalupad. Way hangin gyud. Paabot sa gid mi kusog-kusog hangin. Nya na pod. Ato sa mi dito sa kuan sa itong picnic area na mo. Then mag barbecue na pod mi. Para mga ona dayon mi. Kani udto na mo. Ang bata guys, oh, kadi yung duyan na. Say hi. Hi. Kulang na lang itong music. Matulog ng guro ka. Nawi music niya. Uy, pragaba. Duman. Wala na. Nahurot. Kanaog kita ubos ng ngitag lighter ano ron. Pato sa unahan ng pusporo. Tapiso. Nahurot gyud. Sara nang kadagkot usa lang. Sigar mo guning ilung ulinga. Lighter di ko. Power of science. Wala nagit. Pisgot. Naba ka sila mga lighter di no? Hindi ka tag nagbaga nga dili. Tagay na hotdan pagid mig lighter. Di na mo agas, agas. Di mo siga. Tanawag sa dito person ko. Nasa inahan.
Gawas ay. Or sa ilang aling yan na. Magsurbita sa ubos pre. Tara. Kita sa miyanig na igabagar ito guys, yung mga uha may. Or mangulam ng taglighter ba? Tara guys, takahulam lagi mi guys. Tara oh. Subo ganyan Pilipino ito. Full kita. Kapanilingan ra gid. Ang amo na hulman kay katong tig ko Andre. Take care diri sa tawag na pre. Ranger. Ranger. Among nahulman, nara na sila lighter nga ginahipos-hipos. Ang ulam ya tong kuno eh. Parang may mabagtan to ka katong Ranger ba? Yung Pinoy dito. Katungkuan? Oh, babae. Oh. Oh. Katong niun ka gahapon murag Pinoy. Oh. Pinoy. Kaya ko Pinoy. Pinoy. Unsa man gid? Tagalog ninyo? Siya ni Tagalog. Ako man gininglisan mo ba? Yan na siya Pilipino po. Oo. Sigar gyud. Ndot mo ganing ulinga guys kay Kaya po nito. wa na gas ba diretso na sigar lang napaabot lang tag mubaga ni. Ningalan sa uling nga to guys. Oh. No lighter fluid needed. Call carrier. So paabot na lang tayo nga baga to din magluto na natin sa tong barbecue. So na kayong kalayo guys. Tinan yung pag ulbo. Na guys, baga na guys, ready na. Tara mo barbecue gagahapon mo mahot. Kaya sa siguro. Pwede masunog. Alright. Pork and kuan ni guys. Pork and chicken. Manami paniud to guys. Karon balik ta bumig palupad ani among tabanog. Si Lucas kinigi patulog. Sige na maghilak-hilak. Dilin siya dito. Abi na ako kang para kang Lucas ni para ako man din tabanugan eh. Ginangin ba biyaw? Guys, nilupad na gila mong tabano guys, raw. Mawadaan naghangin no. Mawadaan lagi. Balik pre. No. Balik kan diya. Tara na higot, sayang gay natulog na si Lucas. Wala gihangin ka ganiya gidi ay. Tulin po doy. Iswa gamay dre pre kay basin mare ni masangit ta. Tanang hangin dito pita pre. Ari lang dre. Murag ni bali oy. Padulong diri oh. Iswa ka to pre layo pre. Dito pita dito. Diri sa lamisa ka no? Oh, diara to ibutan. Ala, duta kayo eh. Dre pre. Ikaw sangi sa kahoy. Dili na eh. Oh. Ayo sayo diyan kay. Diri ka sa griller ka oh. Ayo. Muas ko. Kaka bato ta to. Bato no. Bato bato ka. Ano wad ag hangin na po do? Ha mo balik ra na pre. Kana na may hangin mabaw. Kusog na gid.
Lupad lagi naman tabano, guys. Jakas poste. Ah, dito lang kay open field ba? Di alam. Na wala na pod. Wah, dito sa mga hangin oh. Ala, wala na pod oy. May hangin eh. Dito ang ganito. Mukha naman oh, muubos na. Ay. Sorry ba? Balik lang ato, balik lang. Basangin ka pre. Saon pa pagbalik na to. Patugpahan lang. Patugpaon na to. Butugpag yun siya. Sige. Paro-paro to balik. Ala! Ah. Padagid siya, guys. Guys, tugpa na po guys. Mawang hangin. Yan na lang po dapit. Pila pre, kaya ako para di siya Sige. patong mukuan ba. Sige. Akong Tumbod-buron. Ay guys, kaya di man mo gana nga mo ang tabanog. Ari hike may ari guys oh. hangin guys. Kasan yung hangin, kilawon ng kadjot. Wa na pud. Balik, uwa. Pero at least naka-experience ni guys, yung lupad din siya guys. Dili may alkansi sa pila to 11 to pre no? City. City. Okay kay lugar guys, napos lay bike trail dere. Kani, ina mong gilaktan karon. Okay. Mangita mi og kuan. Ang mga buwak. Ay uno. Mangita mi og succulent plant. Kay nakuha man si kuan ri, paring lubay og succulent. Kay nahilig man tag tanom-tanom lagi. Ato pong kuan adtuon. Kay nice man gud siya kay mamulak. Diya may kagabon guys oh na paddle boat, paddle board mi. Ang tulay. Ara guys. Kuha na mig usa. Tanom lang ni nako. Kani mo ganahan kayo. Nay buwak ba? Kun. Ato. Ara. Gang ibas. Masak ko na. Kana kumbati ka na pre. Okay. Nice kayo. Thank you kayo. Balik na mi guys. Okay kayo. Butali sa bulsa. Safety na. Tirada guys bulsa ay tirada. Oh, ba? Goods na. Ito la sarang ito. May bato. Katong klaro kay eagle pre, diri gyapon to. Dito to speakers pre. Tayo to. Dito rito. Oh. Abot na mi guys. Ang palangga na mo. Tulog pa. Nya. Bye-bye na be. Bye, Di. Hug na tito. Come here. Hag na. Bye-bye. Bye. See you next time. Thank you. Sunod na pod. Okay, pre, ingat pre. Salamat, salamat. Sige, sige. Bye-bye dyan. Salamat. Tara. Bye-bye, Vi.
Bye-bye na guys. Sunod na po. Sunod na pod. Kita na pod mi ani.